Mga kandidato sa dakbayan sa Subo misugod na silang pagpangampanya nga mulanat sa mosunod nga 45 ka adlaw. Sagad sa mga nagpapili, mitambong ug santos nga misa uban ang mga supporters. Ani ang detalye? Gibuksan ang kampanya sa partidong Barog PDP Laban sa Cebu Metropolitan Cathedral, pinanguluhan sa ilang standard bearer nga si re-electionist Mayor Mike Carama uban ang iyang pamilya. Diha usab ang iyang katandem pagka-vice mayor nga si Konsehal Raymond Garcia ug ang tanang kandidato pagka-konsehal ug pagka-kongrehista sa syudad. Human sa Santos nga misa gibendisyonan sa pari ang mga kandidato. Gawa sa mga supporters sa sulod, aduna usay mga naghuwat sa gawas sa cathedral nga gihimamat sa mga kandidato. My candidate, let's all work. Hard work. Hope for the best. Expect the worst and let God take care of the rest. Samtang alas 9 sa buntag, gipahigayon ang Santos nga misa sa simbahan sa Guadalupe nga gitambungan ni BOPK Standard Bearer Margot Osmeña ug ang iyang katandem nga si Konsehal Franklin Ong kinsa magpapili pagka-vice mayor. Diha usab ang tanama kandidato pagka-konsehal sa dakbayan sa North ug South District apil na ang congressional aspirants. Gibindisyonan sila sa pari sa wa pa mahuman ang misa. Nagsugwak usab ang mga nanambong sa sulod ug gawas sa simbahan nga misugat sa mga kandidato. Panghinaot ni Osmeña nga magmalinaw ng eleksyon karong Mayo. Make the choice. The future is yours. None good sa ilang mga kamot. That's it. Samtang ang independent candidate nga si Crisologo Saavedra nagsugod usab sa iyang kampanya sa uptown area. Wa nay misa o bisan unsang seremonyas ang iyang gihimo, siya nakikimamat sa mga tao nga iyang natagbuan. Nanghatag siya og mga flyers din nakabutang ang iyang plataforma de gobyerno. Mato ni Saavedra nga gituyo niyang walay fanfare arong malikayan nga makagasto og dako. Naginusara man apan kumpiyansa siya nga mulampo siyang gitinguha. Which I have decided to run because of too much corruption. And I believe the only way how to stop corruption in the City Hall is to become a mayor who is honest. Ginsugdan usab ni mayoralty candidate Dave Tumulak ang iyang unang adlaw sa opisyal nga pagpangampanya pinaagi sa pagtambong sa usa ka Santos nga misa sa Holy Cross Parish sa Basak Pardo uban iya mga supporters alas 7 ganina buntag. Mato ni Tumulak sa maong simbahan nagsugod ang tanan dihang nagpili pa siya kung unsa nga katungdanan iyahang daganan. Supposedly, duha to ka COC ang giandam A and B. O niya ang nahulbot sa ato ang staff nga giblessingan ni Monsignor ako na Archbishop Palma o ni Monsignor Tupas mao ang folder dito ang sod adto for mayoral para mayor. Gipasabot ni Tumulak ang iya mga supporters nga dili siya makapahigayon og proclamation rally kay manginahanglan man kini og dakong pundo. Mas gipili niya nga mosuroy lang sa matag barangay aron mahinabi og mahimamat ang mga Sugboanon. Samtang wala ipahigayon kalihukan ang laing duha pa ka mga kandidato pagkamayor nga silang Edgar Concha ug Juanito Luna. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.